Pagsulod sa daghang mga investments. Mao kini ang giduso karon sa Board of Investments kon BOI alang sa Sugbo. Sumala ni Department of Trade and Industry kon DTI, Undersecretary og BOI Managing Head Dr. Seferino Rodolfo, dako ang potential sa Sugbo nga mag-una sa mga future industries sama sa manufacturing ug artificial intelligence kon AI. Ilabi na sa nagparayang paglambo sa lalawigan sa advanced manufacturing ug electronics. Ang Cebu is naturally, pag tinignan natin historically, talagang export-oriented siya, no? Export and service-oriented. Two very important na advantages. Export, tapos yung services, ibig sabihin mga tao. Pagdating sa mga universities, technical institutions, so magagaling na kayo. Export yung supply chain natin para dun sa mga electronics companies na nandito sa mga export zone natin sa Cebu. Those are the very components, those are the very elements that we need to take advantage of our membership in the pagbisita. Apan, usa karon sa mga init nga gihisgutanan mo ang pagsulod sa mga investment sa artificial intelligence sa nasod, taliwa sa pag-apil sa Pilipinas sa kasabutan uban sa US-led pagbisita initiative nga giingong usa ka dakong hagit sa kalikupan. Apan taliwa sa mong isyu, gidepensahan ug gipasalig ni Yusek Rodolfo nga dili kini makaapekto sa supply sa kuryente ug tubig. Kung titignan natin yung 4,000 acre na yon, talagang industrial area siya. Even without the pagbisita, talagang destined siya to be an industrial area. Kaya wala doon yung mga indigenous community natin. Tsaka wala doon mga agricultural production. Industrial talaga siya pagkaraka pa lang. Tapos yung mga agam-agam natin halimbawa tungkol sa power tsaka sa water, kasi na-associate nila na ang gagawin doon sa 4,000 acre na yon ay yung mga tinatawag nating hyperscaler data centers na hindi naman yun yung gagawin natin doon. Pero hindi po yun ang gagawin doon sa area na yon. Ang gagawin natin doon sa area na yon are really advanced manufacturing para doon sa components that go into the AI data centers. Hindi yung data center po yun nandun. At ang may papangako natin sa ating mga nanonood, sa mga sambayan ng Pilipino, yung kakailanganin na power, yung kakailanganin na water para dito sa mga activities na to would be an additionality. Hindi tayo kakain dun sa current capacity, hindi tayo makikiagaw dun sa kuryente na meron tayo ngayon. Additional to. And in fact, this could be a platform to really expand power and water in the Philippines. Ang pagbisita, usa ka high-tech industrial complex nga nakatutok sa AI, semiconductors ug advanced manufacturing. Gibida usab kini sa ikalimang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga gilaumang makahatag og libuan ka job opportunities alang sa mga Pilipino. Taliwa niini, giklaro ni Yusek Rodolfo nga ang gipirmahang pagbisita declaration usa lamang ka non-binding statement of shared principles. Pasabot niini, mamahimong mo-withdraw ang nasod sa mong kasabutan kung ugaling gusto niini. Tanan kini gipaambit sa mga kadagkuan sa Board of Investments kon BOI atol sa gipahigayon nga BOI Investment Roadshow Visayas Leg karong adlawa Biyernes Hulyo 31. Tumong sa maong kalihukan ang paghisgot sa mga industriyang gihatagan og prioridad pinaagi sa bag-ong giaprobar nga 2026 Strategic Investment Priority Plan kun SIPP. Nga nipuli sa 2022 SIPP human kini giaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gibahin sa tulo ka tier ang mga prioridad nga industry sa SIPP. Ang Tier 1 nakatutok sa agrikultura, manufacturing, healthcare ug enerhiya. Ang Tier 2 alang sa defense services, electric vehicles ug critical minerals. Samtang ang Tier 3 nga naglakip sa AI, cybersecurity, quantum computing ug nuclear energy. Samtang giklaro ni Board of Investments Policy and Services Director Sandra Marie Recolizado nga ang strategic plan dili paagi aron makapangwarta kundi usa ka paagi aron makamenos sa bayronon nga buhis pinaagi sa mga special deductions alang sa mga kwalipikadong investor. In order for you to avail of incentives or in order for a business to avail of incentives, it should be listed in the SIPP. So that's the main point of the SIPP. Subay niini, giawhag karon sa BOI ang tarang mga development partners, ilabi na ang mga investor nga mo invest sa maong mga prioridad, nga mooy magsilbing taytayan sa pagpaligon sa ekonomiya sa Pilipinas.
Kini is Ardie Morales, alang sa MyTV, Cebu.